Hello mga ka-friendship! Maayo nga mood to, maayo nga good morning, maayo nga gabi sa atong mga ka-friendship out there, sa atong mga kaigsuunan, mga ka-onliners, mga ka-lurkers. welcome sa ato ang pataktak karong buntaga, no? So for today, wala tay effects. Sad to say, wala tay effects karong buntaga mga ka-friendship. Simply because ongoing ang paggama sa ako nga table nga patunganan sa ato nga cone dancer. And you know what? The one who create my table for my condenser is one of the member of the greatest band in the history of singing contest. Yes, and that's for real. Ang gumagawa po ng aking table, isa po siyang member ng isang napakasikat na banda noong mga kapanahunan ng 80s. And that is a carpenter. Because my father is a carpenter. So, yan na po. Sisilipin lang po natin kasi ayaw niya ng mga video. Si father. Yan. So, ongoing na ang ato nga pagama sa lamisa para sa ato nga patunganan sa condenser. And hopefully, mahuman siya karong adlaw kay para ugma. Yes na. And go na ta sa ato nga condenser nga patunganan ang ato nga table. So, effort na kay si father dito dito. Because my father is a carpenter. He is a singer by profession. A very supportive creature. Wala na way. Kasi since wala matay table, wala mo tayo patunganan sa atong mga effects. So, basa lang tanong sa atong mga greetings diri, no? May-uyo na ako ni binagsa, no? I like sana, pero sa dira. Wala kinahanglan magud siyang naay ko fix nga table nga bulutangan ba kay para dili ako masig balhin kay masip ko balhin akong I'm thinking ang maguba siya kung siguro ako balhin na po dito tao na po diri may nang fix na daan siyang nakapatong sa lamisa para inig larga o diretso na wala assemble kay nindot man siya pero you need to assemble. So I am so happy this morning because my father is a professional singer of the band Carpenter. Is helping me out to realize this project para po sa ikabubuti ng ating mga ka-friendship out there na laging nagbibigay sa atin ng stars. So maraming salamat po sa nagbibigay ng stars kasi nakapalit po ako ng plywood. And dahil sa plywood na yan, makakreate kami ng maliit na table for my condenser. Wala na way mo greet sa tatang mga friendship, no? Kang Loloy, kang Maria Teresa, kang Mitch, kang Christine, Jaya, Zin, Bibi, kang Junjun, kang Madam Jen, Michelle Pinili. Happy New Year kanyong tanan. Wala katapos ang New Year, no? Mitch, Pellegrino, Jasmine, Aids, Dwayne. Good morning kanimoy. Madam Jen, Michelle Pinili nga akong ka-friendship nga nasa BDO pero negosyante kaayog my cosmetics. Jones from Toledo City, Cebu. Bibi de Gierto. Naghatag na kong 50 nga stars. Sikin sa mani, salamat kayo. Mildred, Jason, Delenia, Jean, Inday, Crazy, Paris, Trinidad, Baltimore, LaGuardia, Philip, Anthony, where's your cat? Where's my cat? Actually, nanganak ang ako sa nga Persian cat. Mas ilalam sa daw pagluoy kay duha ka buok. Hi, Mariluz Caro. Sige, itur tamo sa akong mga cat. Karo, no? Kaya wala maguto insakto aning bulutangan sa ato nga table for our condenser cell. Kung ano ko ni tawag anak nga. Kinamot siya ni. Because I love using hands. Kinamot in short. Si Skipper Misahon Marizel ang nihatag na po 50 stars. Thank you so much. Hail Delfino. Hi Madam Raquel Ching. Happy New Year. Ang ako nga former colleagues sa San Cellular, Cebu City, Ayala Branch. Hail Delfino. Maayong good morning kanyo Madam. Diya sa Washington DC. DC. Itol Irag, Janisa Villar, Mary Joy. Hi Madam Catherine Escobedo. Hi Madam Jack, diya sa Canada. Kumusta ito pagpili kay Sika? Inday Padilla Coizon, Inday Ding, sa Jocelyn, si Janine Lapitan, Siren. Asa ang alasan, Madam Eli? Lamig to kay murag na as langob ka ato. Wala pa Madam Jack, kay gagama palagi og lamisa si Father, who is a great carpenter, kay para patunganan sa ako nga condenser. So, mahumana to siya. So, ipakita na ko, no? Kung mahumana to siya, so balik na ta atong nay alasan. Lamig itong nay alasan ba? Kay murag ka mag-alas og tuba. So, ipalit mo ko sa ka-plywood. Yan, that is one plywood. Fly me to the moon. Kanya ina ni kadako ning akong table. Table na siya. Anak. So, muna siya nga table. Then, gamak ng father ng tiil.
Upat ka tiil. Ba, sosyal. So muna siya. Mahumana ni siya. Na ko'y kuan. Lamisa nga gamay para sa ako nga condenser. And that's my father. He's a singer, carpenter. Kaya kanina magod ako gamit nga lamisa. Lisod kayo siya i-clip. Tanaw sa ilalon. Lisod kayo siya i-clip. Dili siya muhawid kaya niya. Murag maguba akong condenser. So I realized just this morning that I need to have a small table for my condenser. Kaya ayan po. Good morning, Mario. Banlad, good morning. Very fresh ang beauty. Ano lang yan? Gamit ko dyan ay pulbos laang. Gracia watching from Taiwan Avenue, Ada Rose, Raquel Ching. Salamat sa 100 stars. Madam Raquel Ching from Cebu City. Another 50 stars from Aries. No. Julia Caturce from Switzerland. Judah Rose, Lizelle, Jenny, Aron, Alvin. Another 50 stars from Raquel. Pebandigas. Guwapa kayo, madam. Uy, blooming kayo. Basta in love. In love at first. Charot-charot. Rowena, Ruby Jean Agura. Josephine, Maripel, shout out Ma'am Ellie. Greet ko sa Magsumagsay family, Coklon family sa Santa Isabel. Another 100 stars from Iris, no. Ryan, Latvia gud imong pangalan. Para magbastos kay Pamno, Latvia. Lani, salamat sa 50 stars. Lani Daita Hamster. Ayan po. Hi, Sir Dinsyo. Another 50 stars from Marge Medes. Shout out to Justin Enriquez Atubio nga nakig-date karon. Also to Randy Zizar of Zizar's Place. Murang familiar na ako na si Randy. Wow, carpentry at first finest. My father knows best, madam. Correct. So ako na kung isalig siyang makamot ang pagdukdok sa may... Kaya ako yung madukdok sa martilyo, murang di maigo ng lansang usa. Ay, nagkot nga itong pagkababay. And then, shout out kang Cherry Solamilio of Solamilio Dental Clinic. Madam, walay libre dihang pakuan, palimpios tango. Dandan watiga ko from Quezon City, Batasan Hills. Good morning, Ma'am Eli. Lingaw kaayo ako habi nimo. Salamat kaayo ay Jelina Bore Anyar. So that's it. So swerte ka kung imong father is a member of the great band singer, The Carpenters. Oo, kay may nang atong kuan condenser fix na siya, di na siya sigbalin-balhin. Dahil yung pag-arangkada na itong automatic na dahil nga magkatawanay. Di ba, Mitch? Di ba? Ma'am Ellie, kumusta? Watching from Mandawi, Divina. Pero laylay kas kakamot na akong kalaki, no? Labi ko itong naipatunganan. Regards, senior high, Ma'am Ellie, correct. Unsaon na lang ang mga senior high. Nga may mga hatang atong kusog, uyamot, maluluyon nga kapalaran. Happy New Year, Iya Pearl. Wala dyan ko kaanda kagahapon, Iya Pearl. Kaya nagtuumang ko, di na ko kaabot unya. Hangtod hapon, man di ay mo. Hi, Madam Annabelle, Credo Capino. Murag ugma na yun ang hunat, Ma'am Ellie. Yes, Madam Mitch. Shout out, Madam Ellie, sa Prostonio family out there. Unsay code, Madam? Unsay may code, Anak Mitch? Just watching from Balamban, Joey Sin, Kim Rodriguez, Iwa. Claire, salamat kay Sabay at 200 nga stars. Wow, mayayaman talagang mga star senders ngayon. Palaki na palagi. Kasi gusto talaga natin yung mga malalaking bagay. Wow, Mameli, Lilian BCT, Claire Pinson, salamat sa 200 stars. Ram Ram, Oria Helbert, share akong ka-friendship nga sexy, lawasan, fresh kaayo, ginalat po ni sa senior high, nga gatrabaho sa Levi Salon, nga naa sa Bagkong. Mayroon Sinjong watching from Mangnao, Melrose. Kay muhatag kong stars. Ay, ang stars na sa comment section, madam. You can choose. Di ba? You can choose. There lang yung lahat about Bautista, Mary Jane. So, muna akong ginaingon ko nga swerte-swerte po tanong kay atong Father Marcus po kay mo helping sa luma po siya sa ako mga kasikas sa kinabuhi na ako mga binayot. No, supportive man po. Lucky I am. Jen Bakira, my kabuntang pamilya, watching from Japan, third Lord. Good health, always more blessings. We love you always. Thank you for making us happy. Makalingaw dyan kaayo. Salamat po kayo sa ngatanan sa pagsudong kanako paghatag sa mga bituon. Rico, shout out Kuya Legaspi family. Kagahapong adlaw ang atong nga topic. Unsa inyo mga New Year's resolution o unsa mga angayat nga buhaton para di ta kuan disgrasya sa mga paboto. Labi kay ang topic kagahapong adlaw. Ugma na pohon correct. Ready na kay mi Madam Annabelle. Don't you worry. So said Valerie Chan. So karong adlaw ang atong topic na pod. My pleasure, my dear. Hello, Ma'am watching from Mindanao, Team AFT, Ipo Makonichi Romano. So, karong adlaw ang atong topic, lahi na po, no? Since kinahanglan mo siya mag-topic every now and then para sa ato ang online. So, ang atong topic, karong adlaw, sabi atong topic. Wala kayo ma-topic. Jersey Lee,
Unsa man ni? Kaya pa naman beauty ka fresh siya talaga ng face. Shout out all fathers of policemen. Correct. Makarelate ko sa imo ha madam kay akong parents supportive pud kaayo sa ako. Mabuhay po kayo. Latvia. Mabuhay pero murag lat era ni pangalan Latvia. Latvia Lattes. Boni Parahelio. So, puan tawag kana ko sa pasalamatan ni so daan ko palagi, mabugto na po dayon, kaya napindot na ko ng screen, naputol na po. Again and again, for the third time around, I do apologize for the interruption of our internet connection because it always loosen the connection even if we are Wi-Fi already. Kaya mapindot na ko ni akong screen, kaya mawala ma. Paita po ni akong cellphone, o usaon na lang. Kaya basta wala siya nakastan, gikaptan na maguna ko ni akong cellphone, magud mo nang makapindot ang dili mao. Hi, Chodora Hanala paalanan. So, padayon ta, no? Miss kag naputol ta, padayon ta. Pasalamat talaga pa sa mga ka-friendship na miss kag kapilan tang naputol, nibalik lagi hapon mo sa pagsud ni Ma'am Ellie. So, akong usbon lang ang atong topic karong adlaw for our online class para sa mga boring at walang ginagawa sa buhay is that mga paraan, ways, and means para dili ka bulagan sa imong nga bana or para maka-move on na ka sa relasyon nga imong gisudlan nga gipasakitan ra ka, gibay ra ka, mura ka gidulaan sa kapalaran. So, padayon ta sa mga advices. Kung ano na may ka-advice, kung naka-experience mo aning kalakiha sa gugma, kinayon nga tampalasan nga gugma, Teodora, makatawa jud kay Ma'am Ellie misang naay problema, ayaw mong problema kay wa ta pagkatawa ni kalibutan na para rogod magsudong nga mga problema sa kinabuhi. Erwin Catalan, mga auta diri sa uric acid Cebu, Ma'am Ellie. Correct, pohon maing lawas. Hi, Madam Jalin Paris Bazan, Rag Padilla, Giovanni, Anyas Sagdira, kasabot rami. Salamat sa pagsabot mga ka-friendship, pero magpadayon ko tanong. Especially sa mga ka-friendship nato. Sandy Milon, Happy New Year. So, walay ginaingon gyud. Nga kinahanglan jud ko nga patas ang panagihugmaay sa usa. Ganahan jud ko di Ma'am Ellie. Watching from Taiwan, Happy New Year. Florendo Tendero, Mira Junior Tats, Loyola from Tagasa Tats. Pa-shout out to Karen. So, kung mahibalan na ko doon nimo, di ba atong last nato nga topic, last nato nga statement before ta napalong no kay napindot ta akong cellphone is that you need to have the same level of love to each other because if not, truly you will not complement to each other and it's very hard for you to enjoy your love together in a long run in your marriage. I don't know naman dira atong iya ang Jesus sa nagatanaw kag gikan ko naglamtaw sa imong video kagahapon Ma'am Ellie makawala jud kag stress di ka na ching kali hire. Hey Garty, Raycan Obidencio, Nijo Hachi, Happy New Year, Richie Grandage, Ailkin Polluto, Miss Del Oren, Ging Mesa, Happy New Year. Dali ara ha, ako sang humanon akong labahan. Shout out sa Santillan, Linding, Jan Philip Facts. So padayon na mga friendship, so kung nabati na ko nimo and you feel like this is not good for me, this is not healthy anymore, I need to find out, I need to sort it out. Why is this happening in our relationship? We've been together for how many years already? We've been together through thick and thin, sa kalipay o kasakit. Then why is this happening in our relationship? Irish Alo is Taneki. Mo comment ko pero di man ko matagad idol. Pero love di ka. Edja Gray. Pasensya na no? Happy New Year. Roland Suhor. Diha sa Darwin. Kanipon siya, ganahan po ko anak niya kay sige na siyang nag-love affair. Sa Korea family, Forever Young Toledo, Ham Hermida, Soar High, Fly High, Philippines. So, kung dili na kuno kaya, you need to move on. Hindi tagaglain. Kinahanglan magmalipayon ka while you are still alive and kicking. Don't waste your time with toxic relationship. Don't waste your life having a person who cannot compliment, who cannot make you happy, who cannot give you satisfaction. O diba? Unya, line para itong topic na discuss is that do not love a person by retail. Rather, love the person wholesale. Oo. Akong usbon ko na no. Unsaon makauyab ko, Ma'am Ellie, di man ko gwapo. Daghang ka problema, ayan. Nagdugang-dugang kas problema.
Iparitukin ang nawungan na para makita ka og boyfriend. Girlfriend di ay. Girlfriend di ay. That's watching from Singapore. Permi ko naga-watch imo live. Ma'am Eli, malipay ko magawala sa probs o kamingaw sa pamilya. Touch, Noyola, Victor, Regala. Shout out from Lubao, Pampanga. Elizabeth Rafael Santos, diha sa Lutoban, Jordan Delantar Salde, diha Zana Richie, Lavazia Villagracia Malix from Hong Kong. So kung dili na god, bigay. Don't love a person nga kanang with condition. Gihigog matikaw ka lamit kag trabaho. Gihigog matikaw ka maestra ka. Gihigog matikaw ka dako kag sweldo. Gihigog matikaw ka dako kay kagayutaan. Gihigog matikaw kay na kay baboyan. Gihigog matikaw kay na kay kandingan na kay bakahan ay kabayuan. So, di na siya healthy. In the first place, kung ingon anak ko ng imong mindset in a relationship, I tell you, in the long run, magbulag yun mo. Yes. Especially if you can discover that this is not the kind of life I want. This is not the kind of person I really like to be part of for the rest of my life. My goodness, you're getting into my nerves. Giselle Gaylan from Canada, hi, kanima Happy New Year. Di na siya gugma, Madam Eli. Dili lagi siya gugma, Darhill. Shoutout, Ma'am Eli, na pod imong mga estudyante na minaw nimo karon. Correct? Amiko Ramil Arujo. Please shoutout kang nang Liberty Rouge. Happy New Year nang. Di ka ng isa tabanyera, manalay sign. So, in the first place, kung giingnan na ang imong pangnanaw about love, then I tell you, you are not in love. Maybe you love this person because you have some personal needs, personal wants that you want to acquire, and through this person, I can gain all of this. It is not healthy once and for all. Claire Pinson, salamat sa imong 200 stars. Hi! Alani Rubles, Milrose Delphine Estares, and Arlene Langib Malansay, Raquel Ching, ang atong kinakusgan nga friendship from Cebu City. Maldita na mabait watching from Malaysia. Happy New Year, girl ko. Iragiel Quarteros family. So, kung ingon ana ang style, guba na daan na nga klase nga love. Nana po ko sa ako mga babies, mamili si Jessa Vidal, Axel, Carl sa Cebu. Thanks. That's coming from Jaisal Garland of Canada. So, dili siya healthy. Kung magugma ko na ka, higugmaa daan ang dili angay nga higugmaon for that person. Like for example, kaya ang tao mabuto na apan, guwapo, bahog bakbak. Guwapo, pero di kabalong manot brush. Guwapo, pero walay himasa. Guwapo, pero walay tanggad sa kaugalingon. So, na mga apan-apan. Pero that is something nga di ni mo siya, guwapo, pero di kabalong maligo. Di lamang ko ani kang lasya sa laki. Guwapo niya, bahok po kay baba, maghalok na, basig mo'y makaingon nga, mga tumba ta. Jovelyn from Canada, salamat. Capacity Joey, hi guwapa Eli, correct? Lovely Ilanan, Ma'am Eli, unsaon man pag move on sa relationship, nga dunay inahan nga atribida sa eksena, mo eksena dayon. Ay, kita pong mga ginikanan, no? Especially pag minyo na, di na po kaita mo get involved. In the first place po, sige in the first place, pati second place, ani? What a honorable mention and with honors. Nagpakasal ba silang duha? So meaning to say, dili tingali 100% nagkainahanay na gud sila. Nga ano mo sulod pa man ka? No? Nga mo sulod pa man ka sa relationship? Apil pa mga pasagday sila. Ni sulod magay sila uyab-uyab sila gipapananghid nananghid sila nimo sa imo inahan ka. Nga uyab na daan sila. Nahibalo ka, mga kuha na sila kanang mga 2 ka bulan, 3 ka bulan, di ulahin ang tanan. Nya kami ko away sila mag-inter ka no. Another thing, di ka na siya healthy. Dito kami appeal kay kabalo na sila. Kabalo na kay sila mo kiyod-kiyod, kabalo na kay sila mo sa pagligid-ligid sa country. Magproblema appeal tayo na. Enjoy your retirement. Enjoy sa imong sa imong edad karon. Enjoy your life. Do not complicate your life. Gwapo pero hilig pud og gwapo Ma'am Eli. Amo na kaingon Miko. Also to my mom sa Maryland, Badam please shout out. Yes, the matter of Giselle Garland. Wash ko your gikan samal igogos. Hinaot mao kina akong papa diri sa hospital. Liho ko shout out ko yours kay papa. Gikan kana kang Cyrus Stamps o amping sige Melvin Santa Rita. Hi, Tirita Rama, Jason Inganya, tinood na. Ayaw mo kapil-apil, mga ginikanan, magasudong rata, mag-advise rata kung unsay maayo o dili maayo sa managtiayon. Kaya kita nauna matag kaninyo,
taas matag experience siya kaysa nila. So, mutambag rata. Di ta mag-apil-apil, di ta makigubot, di ka makig-away. Kaya ano kung makig-away kag apil? Ikaw inahan ka, ako inahan sa babae. Gaaway mong dos akong anak, mo apil ko. So, siyempre, ang inahan sa lalaki, mo apil po to. So, instead nga duhara untay kalalis, natibuok pamilya na naglalis. And I tell you, pag pamilya na ang maglalis, pag masugda na gali na, lisod na kana hiloton, lisod na kana tahion, lisod na kana ibalik sa normal. Naganahan mo ginana. Nako, ang topic nato karon, madam, kanang unsay buhaton para dili ka bulagan sa imong bana ug unsay angayan nga buhaton kung nasakitan ka maka-move on na dayon ka sa inyong relasyon. Dia Lanta. Ma'am Eli, shout out sa ako sa mag-abo, Pulong Diyot, Catalonia's family, man my friend Gima Villagracia, watching from Hong Kong, amping kanunay, God bless, Jinky Credo, relationship needs mutual understanding and sacrifices, tinuod, good na, isakripisyo, good ninyo, tanan, isakripisyo, sakto jud, capacity, wala, Story na po ng ato, po kung ina-insakto kay, di po ko insakto kay, di pa ko minyo. Pero dali sa pinili, Maya Chapalerno, Gerald Silva, Happy New Year, Manila Greens from Domilag, Bukidnon, keep safe, Dudes, Grafa, Valiente Jr., Jerod Chilmich, Wendy Bailama Dumana, Giselle Kiliope Manubag, Fritz Rulli, Glyza Nili. Ay, gawas na ko ang mamili kay I love to be single. O, diba? Muna yung ganaingon nato, kung bugat sa imong dalamhan, gapasakit sa imong dughan, ug maoy nakahatag nimong dako kay kagulanan, ang imong naminyuan, may pay magpaka-single na lang ka. Unsa ba imong tuyo aning kalibutana? Kung nagminyo lang ka para paantoson, para pasakitan. Muna di Aron, Dorothy Araola, Madam Dorothy from USA. Salamat sa pagsudoon. Gisakripisyo gud nako akong pagkaputli, Madam. Aron lang iyahang temporaryong kalipay. Gikan kang Fritz Rulli. Ayaw lagi idiga dayon, di ba para Roland? Ayaw idiga dayon ang watawat ng Pilipinas. Ayaw idiga ang bataan. Kinahanglan po ito himo na ito ng sagrado. Wina Rinaldo Alboruti from UAE. Stay blessed and healthy. Salamat sa 50 stars, Chill Mitch. Ang mga bituon gayud ang makapahatag ni Ma'am Ili o kalig-on sa panglawas. Happy New Year watching from Canada, Villa Espanyol, Hisono, Megan. Di ko ka-relate anang gugma-gugma dear. Ayaw kong patuhua Roland Parol. Mr. Pagka-principal sa mag-aso Dawin Negros Oriental. Kay kabalog yun ko. GB Bitos Gersan. Another 50 stars from Chill Mitch. I've been there. That's why I rather be single. Yes, you need to choose something wherein you are happy, where you are contented, where you are comfortable in living your life. Yeah, same situation gikan kang Alnos Almari. Same situation dyan man Mama Eli sa akong partner. Labag kahilabtanon. Pasalamat ko sa akong partner, matured enough ni hawa dayon mi sa ilaha balay. Correct. And I tell you also, if you are decided to get married, kung makigminyo na ka, as much as possible, do not live in the house of your parents. Ayaw mong puyo sa balay sa inyong mga ginikanan. Yes, it's a whole different story if you will live in the house of your parents. Since magbinyo malaman mo, before mo magbinyo pagtigo mo, bahala gamayng payag, bahala ko sa kwarto, ang kwarto gihim nagsala, ang sala gihim nagkusina, ang kusina na nabanyo, tanan, complete sentence na ang inyong gamay nga balay nga payag. The most important thing is you own it. You need to build a house of your own. For your privacy. O diba? Alay, dulog-dulog mo diya, magumbangon mo diya, napod mo skiliran sa inyong ginikanan. Di ba ay makadungog sila. Paki-shoutout Annalyn Gaelio, walay paki-shoutout sa akong habibi nga gasige ragdula og cellphone si Arnel Sales. Wajud lamang ko ani ka pabuthe. Sukad pa atong gitagbo ang bagong tuig. Ay, nako makaguol. Ayaw paguol-guol diha. Angie Avila Obera, pa-shoutout na mili from Tacorong City, Don Mondo Elveso, Dodong Martubag, ayaw, too much anang Roland, sir, kay daghan ng hinigugma, na, nitingog na yun si Dodong Martubag, kanit, tagadawin ni, tambagin ang imong iyo andiha. Yan ya Grace, happy New Year, Ma'am Eli, blessings, God bless, and your family. Another 200 stars, salamat kayo, Madam Chel Mitch, Madam Eli, happy New Year, Mitchy Mitch from Queensland, Australia. Salamat sa kahatag ng mga stars. Pa-shout out from Takarang. 50 stars again from Mitchell Mitch. Oh, so anak yun. Nakita po, kaya may magula sila god nga. Sus, ni akong bana, nagkadugay mis amang panagkuyo. Wa na may panghilamos. Matulog na malamag way himasa. Matulog na malamag walay panutbrush. Ayaw sad.
real sad. Wala akong ginaingon gud usbon og paulit-ulit ko po yung i-remind sa ating mga ka-friendship nga dapat gud waan mo tas kinabuhi. Dili ta magpabihan. Dili gud ta magpa-outdated. Maria Tiboy, Happy New Year, Ma'am Eli, watching from SF, California, USA. Marcia Parto sa Halampangan. Yours, Eli Singlebird. Mangko pero murag, nagkagusto naman ko sa imo. Uy, ay, pagpunto dia. Ayaw dyan ko. Sakit ka ay sa dughan ang gugma, Madam Jan Day Alay. Sakit ba gina sa dughan? Because mo na ginaingon, pag musulod na gani ka sa gugma, ang imong pikas tiil, gaguyod na daan og kalbaryo. Ang imong pikas abaga, galuk do na daan og kasakit. Salamat sa mga pagkatawa mo, Eli, sa mga tao, Madam, from Korea with love, Aya Mitch, Love Ski Bueno, pa-shoutout, Himamaylan City, thanks, Ma'am Eli. Love your partner with all your heart and soul, and put God in the center of your relationship. Sunshine, Kualay. Habar, Madam, wala pa ko kita nga tinuod nga gugma. Kinahanglan na ka manghimarbas dodong para makita kang tinuod nga gugma. Manghimarbas siya ka, Madam Eli, pa-shoutout usop sa Super 8 family, hinaot nga makadaog nami og loto he from Toronto, Canada, Dodong Mark. Sige, ako nag-aampo Dodong Mark, kay makadaog mo, bahini dayon ko. Balag 1%. Muna'y ginaingon God nga kung ganahan ka ani nga tawo, ayaw sag isurrender ang imong pagkababay. Ayaw sag ipatilaw ang imong pagkalalaki. Kung ganahan ka ani nga tawo, ila-ilahon sa agod nimo. Ila-ilahon nimo siya o ang iya nga pamilya. Walay gugma, importante buhi rong panahona. Marcia Parto sa Halampangan. Roland Bangay, more power and God bless, Ma'am Eli, from lands of Zamboanga City. Ila-ilahon nimo. Nganong importante nga imong ila-ilahon nimo babana? What if sigbina na? What if nanay mga buhing abat? What if gikan sila sa mga pamilya nga killer? What if gikan sila sa pamilya nga snatcher? You know, you need to know more about your partner. At least na kay background ni ka nga. At least kung maminyo ako ani niya, kadayon ming doha, gikan man siya sa pamilya sa mga snatcher. Kabaw na ko sa akong trabaho. Riding in tandem na Salamat kaayo sa mainiton kaayo sa masabugan nga imong mga pulo, Ma'am Eli. Gabriel Morales Laguras. Kay kuyaw gyud na. Kung dili ka kaila sa imong partner, kuyaw. Naapoy mga partner nga ila-ila po mapaas if nga buutan na matinarungon kunuhay. Unya mapinanggaon. Ikaw pod kay ilaron po ka kaayo. Hi Chris na araw labain. Ikaw pag ilaron po ka kaayo, gipakitaan ra ka, gipasikatan ra ka, nagugma na po dayon ka. And when you love, kung dili pa mo nga when you love, kung dili pa mo managtiayon, love yourself 80%. At least ang 20% napalas kito og duha-duhaan pa kay basig dili pa makadayon. Dili uso ang gugma, Ma'am Eli. Ningon si Tats. Bitter makali si Tats. Oy, what if kung sili ra kada ko iyaha? Lyrich ganyilik. Wala to ginaingon. Kung nahigugma kaniya Lyrich, tungod kay ganahan kag dako, sulahi na. Kung na siya retail kind of love. Na wa ka nagugman niya kay ingon rag silig kada ko. That's a retail kind of love. So, dili ka magbalipayon ang nga sa gugma. Gamay, dako, gahi, lumoy, taas, whatever. Kinahanglang imo siyang higugmaon with all your heart. Hi, Iza Mirasol Aladad. Hi, Dilayo sa aw kay og magpaabat-abat man duyugan na lang pod nako aron support. Wala man kay mabuhat pod. Duyugan na gud lamang nimo kay wala man kay mabuhat. Ni-inter naman ka. Kalangan man pug mo ikyas pa ka. Di nakaka-ikyas kay ni-inter na ka. Pa-shoutout sa akong dear cousin nga si Ethel nga tuwa karon sa USA, Michigan. That's coming from your ka-friendship. Giselle Garland from Canada. Marcia, ila-ilahon dam og kuuton daan basin og dili raka. John Louie. Hi, John Louie Caballes. Thanks sa advice, Madam Eli, sa love life. An 80% kazel who. Iyati na igo ko sa word nga ilarunon da. Oy, kay pailat pa muni sa tikson. Naay mga partner, Mayra Sugot, pag-abot sa lami, wana, ang palanggana og kaldero og uban pang matang sa mga gamit og malalang mananap, panagat, nangalagpot, nas lugot. Gabriel Morales Lagoros, unsay tambal sa sakit sa tango, Ma'am Eli?
Lanex Marks Aron. Ipa-doktor na dodong. Post exili para mawala ng kasakit sa imong tango. Daot tingali kang tango. Jonah J. Mag-usara ka pa rin. Mag-usara ka pa rin. Gusto ko naman nangalana, oy. Thank you so much sa mga star senders. Mag-usara ka pa rin from United Arab Emirates. So, daghan tayong makatunan karong adlaw sa atong nga topic, no? Kung sa Angayan nga buhaton para di ka bulagan sa imong partner o sa mga bana, o kung sa Angayan nga buhaton para di ka maka-move on sa imong gisudlan nga relasyon. Hi kang Jocelyn Arado Cortez, makauyab mo og dili paasahon kung mo subscribe mo akong YouTube channel. Bason di ay. Don si Aranas Caro. So daghan kayo mga pamaagi no pag mosulod ka sa gugma. Muna diha ang mga bottom line. So, Jocelyn hi from Cagayan de Oro. So, ila-ilahon nimo, bangi-bangion nimo. Kung uyab pa mo 80% guna imong love sa imong self-love is 80%, 20% para sa imong lover. Pero kung maminyo na mi, kung magminyo na mo, give your 100% love to your partner and your family. Ma-reverse na siya. Ma-reverse na siya. So in a relationship, pagtrato pa mo, always put that in your mind. 80% of self-love is very important. Maunang ang uban, kay ila maghihatag tanan, nibilaka pug sayo, gisurrender pud ang bataan, di, gibulagan, kay ang lalaki pod, ang tuyo ra pud niya, kay igor pong tiluan, di, sakit kayo. Unya, if it's your first time, it's the most painful and unforgettable incident in your life. Yes, di na mo kalimtan, miss, kapag ma-amnesia. Grabe na kayo, miss, nag-ma-amnesia, di good kalimtan. Oo. So, kung mag-minyo na mo, sigurado na yung kagasiya na din. Give, this is what we call all-out love. Give out your 100% love to your family. And be open, be respectful. You need to be trustworthy of your partner. Dili kay katong trato ra mo lami ka kaayo pag kanang dili na mo dugay na kaayo mo mausab-usab na dayon ka. Walay lami. Wilmar Aroda Lazola. Ha Ma'am Eli pa shout out Lazola family. Salamat kay for watching. So, muna mi mga Ma'am Eli, sakit kayo. Sakit kayo. Sakit guna kay first time guna nimo. Anything that is first time is painful. Sakit kayo Ma'am Eli kay Bulagan. Sakit kayo mag-elip kay. Di ko na ko niyang di ko ako pagkapabahay. Di na kumuhatag og 100% parang ili kay silira kada ko iya. Mangtas po ni slide din. Consistent ko kasi mo pagkasili madam. Sili. Oh. Sana gid ang mga pamaagi, dili tingali insakto ang atong mga 100% correct ang atong advice. You have also your own experience alone. You also have your own situations, different situations, kaya mahinagbo sa kinabuhi. Mga tao tanan, pero we have different experiences when it comes to love. Love is 4 letters, but it is the most complicated word ever created. Because you cannot give the exact definition of love unless you are into it and you were able to experience what really love is. Munang kita, kumutambag putas ato mga ka-friendship nga gipasakitan sa gugma, correct ka Ma'am Eli og imuhang mga advices Ma'am Eli, keep up the good work. Unya og biyaan hilak-hilak dayon ambot ninyo dodong Mark Tubog. Tinuod ko na Marvy Bagyo ha kanimo. Hilak-hilak dayon. Loob-loob dayon. Magpaligid-ligid dayon. Pasuki-suki dayon. Medyo bunalas tang kugo. Medyo bunalas tang kugo. In the first place wala may gasugo nimo. Nya tambagan dayon na friend. Ingnan na baya ka itong una. Namuni mo na ning klase sa lalaki. Nga imong gihigugma. Wala ka gapatuog, gapaturog. Kas imong feelings, emotion. Kaya may kang kanina jud ang lalaki. Mauna gud siya ang lalaki. Nga mabugtok jud sa akong pagka-single. O mubis-bis sa akong pagkauga. Ka-English ba, Ma'am Oy? Mitch, Aureliano, Joriel, Niza, Mario, Rolly Andrade, Tumbokon. Marami ba shoutout sa akong partner sa Line Live nga si Gian nga nagkaon karon tapad na ko. Ayaw pre. Salamat. Aurora Sausito. Unsaon paghatag privacy sa ibang partner kung naa kay trust issues. Lennox Marks Aron. Unsaon paghatag og privacy? Kabalo ka.
In loving someone, you need to be experimental type of person, creature, or homo habilis. Homo habilis ba ng tao? Homo sapien? Homo habilis. Homo sapien. Ay, nako. Pili, Mandaw Karamba. Ma'am Eli, good noon sa'yo. Just woke up and of course, maganda na naman ang araw ko. Okay, narinig naman kita. I love you for your advices, Ma'am Eli. Happy New Year and stay safe. Greetings from Israel. Salamat, Madam. Salamat, Feli, for watching Winter Moon Night. Winter Happy, Catherine. Maayong good morning, Igsoon. Ilnasin Jose Jr. You need to be very experimental sa mga batan nga naminaw karon, sa mga single nga naminaw karon. You need to be very experimental when you love the person, no? Don't pour out your 100% love. Ako na usbod kun ayo gihatag 100% nga gugma. Para mahibalo kang usa siya nga klase nga tawo, give her all the freedom. Yes, dadon nimo siya sa social nga lugar. Kung unsay iyang attitude, dealings and personality with other people, kung na siya sa social ka lugar. Daan siya sa mga lugar nga inato, kanang pinubri, kanang mga regular. Unsa iyang reaction, unsa iyang batasan kung ibutang nimo siya diha. Pakan siya lami. Ayun ipakaon ng imo. Kay lami man pud na. Pakan siya lami, unsa iyang reaction? Lipay ba siya? Maguol ba siya? Pakan siya pinubri, pakan siya dinato, pakan siya pinubri. Kung unsay iyang reaction. And from that, you need to collect all the reactions in silent. Do not offend her. Do not offend him. Just observe. Yeah. And from that point, I tell you, you will know the person partially. You will know him. You will know her kung kinsa siya, unsa siya. Dadun mo siya sulod sa mga barkada. Kung sa reaction, magselos ba siya? Masuko ba siya? Sige ba siyang gadali og pauli? Daghan ba siyang pasangil? Mura siyang di makikistorya? From that point, makaila na po kaniya. Ipaila-ila sa imong ginikanan. Or maybe as a friend first, kung dili pa gumuyab, kung siyang reaction, respectful ba siya? Mahinagaron ba siya? Kung siyang mga pamaagi. From that, you will know the kind of person that you are into. Yes. Tama good, ma'am. Do not give 100% kay wa nay mabilin sa imong mag-end mo. Agree. Anak, ma'am. Wisely invest para di ma-wasted. Mitch Arellano Juriao. So, di ba? So, kung mahibalo na kaniya, it's either imo siyang bulagan, kay di itong ipailas ginikanan, di kay kabalo mo amin, di kay mga may gabi about, may hapon about, dili kay kabalo. Very disrespectful. Pakanon nimo, pilian. O imong daog mga pinubring lugar, di malipay. So you will know. So it depends na nimo. Kung mupadayon ba ka in spite sa imong nakitaan nga batasan o personality sa imong trato, or imo siyang biyaan. It's for you to decide. Pero kung ipadayon gud nimo siya, kay nagugmagog kaniya, kay mo na yung nagauros-uros gud imong gugma, mas may baha kay mapugnan pa, pero imong gugma dili gyud, then from that also, you will learn how to adjust sa mga partner. Nga may naman ka nga ay inanid akong partner, muni ang batasan. So kabalo na po ka usang pagsagang siya in different situation. So, when you fall in love with someone, para di ka makuratan, be experimental. Dili kay nagugma na lamang ka, nagpakalunod na lang kasi imong gugma, unsa ka diya, baruto ka, nga nasudlag tubig, nagpakalunod na dyan lamang ka. Melvin Santa Rita, maka-help yun, Ma'am Eli, nga mag-background check ka sa Kiki or sa eBay before mo say yes, kung family-oriented siya, 85% nga okay in your relationship, gamay na lang inyong punanan to have a harmonious and full of respect na relationship. Correct yun na, Melvin Santa Rita. Ganahan kayo ko ni Ma'am Eli, pag-istorya na ka, very positive thoughts, Melissa Lizondra. Hi, Sir Noel Imbong from Lapu-Lapu City, Tauco, Taong, Mary Grace, pa-shoutout from Ili from Cabadbaran City, Agusan del Norte. Again, salamat sa naghatag na ako og 600 stars. Mabuhay po kayong lahat, mga ka-friendship. Daghang sigulan ang kinabuhi. Daghang pamaagi. Daghang mga kasakit. Puno po sa kalipay usahay. Daghang mga bagulbol. Daghang mga sitwasyon na ito kasabot. But it's something that we need to experience so that will get matured para mahimutang manigulang ka sa gugma. Matured.
Oh, wala siya manigulang sa gugma. Salamat, Madam Ethel Mediante Maguire sa ibog 200 stars. Thank you so much for your stars. Late ko gamay. It's okay. Mapit at Charissa Labaga or Rhoda Varge. Pa-shoutout ng Eli from Aldea Homes. Ladilyn Dautil Baltazar. Happy New Year kanimo, Ladilyn. So, ana agad, no? Daghan kang kinahanglang buhaton sa relationship. Dili kay sa inyo nagugmara ka. Mauna na. Muna na. Nihunong na diya. Kay nagugma ka. Nagugma siya. Mauna. Ina ka nga, and will lead happily ever after. Alingasa. Alingasa na ako ng happily ever after. Muna kiwot ka, if you're in a relationship, you need to work it out. You need to do something. You need to do something to get to know more each other. Kinahaglan ka mo, gama kag action. Yes. Para sure boy go ka sa imong gisulan nga relasyon. Because I tell you, ako galing Osbon. Hi, John Park. Ako galing Osbon. Years in a relationship is not a solid basis for a long-lasting, genuine love to each other. Years is not the basis. But the kind or the quality of love you have to each other. That's the most important thing. The kind and quality of love that you have to each other. That's the most important thing. Dili kay ningon ay. 20 na mi katuig, di na mabulag nako. 40 na mi katuig, di na mabulag nako. There's always possibility as long as you are breathing. Samtang naginhawa pa ka, gatuyok ang kalibutan, munang giingon nga, hugti na dani mong bakos. Pag abot sa mga pagsulay, hugti pagyod para dili mo tukar imong kabuhi. Kabuhi na di ay. Chula na kaayo kanya, Ma'am Ellie. Do not give all. Wise na gyud ka and brilliant in mind when it comes to relationship. Joyax Aguilar from Hong Kong. Hello kanimo na, madam. Happy New Year kanimo. Kinahanglang wise gyud ka. And kinahanglang prepared ka pag mosulod ka sa relationship. Ayaw panagana. Ayaw panagana. Even if it takes a long time. Even if you need to travel across the world to find the perfect guy, bahala gamay lagay. Flora Aton, watching from Dubai, makalinga juga. If muna siya, it takes. Kung mauna siya paagi, kung mauna siya kinahanglan nga buhaton, aron good ka, solido, pulido, pag abot sa gugma, then go for it. Do not go for a love instant. Nagkaila og pila ka bulan, sud ka bulan nagpakasal. Usa man ang klasihan nga gugma. Nagkaila ra duha ka semana, nagpakasal na. Swerte ka kung makatunong ka very faithful, very honest nga kind of person. What if dili? Hila dayon ka, loob-loob dayon ka. Bahala gamay lagay basta lamion, ma'am. Nago na. Pero kidding aside, no, human as we are, Jai Maguire, madam is mag-grow. Salamat, Madam Giselle. Ikaw good akong kuan, madam, kanang critic and correctionist. Hope nga naay mo abot nga tarong from Gida. Correct me, Chacheli. The most important thing, the bottom line of everything of what we're doing is to pray. We need to pray for the man of our life. We need to pray for the woman of our life. Nga unta, Lord, tagaan ko ni mong lalaki nga dili mangulata, Lord. Tagaay ko og lalaki nga palanggaon ko, Lord. Tagaay ko og lalaki nga dili ko lisod-lisoron sa akong kinabuhi, Lord. Tagaay ko lalaki nga mula hutay hangtod sa kangturan reksyon eterna. Tinuod na. Ma'am Eli, pa-shoutout, Happy New Year. Malinda kita ni Paraguya. Bahalag saging bastang labing fights na kaayman Eli. Dodong Mark. Sa unang panahon tingali, mayon nga bahalag saging bastang labing, tosto og ginamos, tosto og asin, tosto og mantika sa baboy. Daog na. Karon, sige. Ayaw pakan-an na imong partner. Di ba, hagbay na ka, Bulagan ka. Wala kasulay man di sa una. Saging ra among paniud to. Saging ra among panihapon kay pobre gud kaayo ni. Hantod ron pobre ra gihapon pero at least makakaunag 3 times a day. Hi, Carria Joy Morales to it. In regards to yan. Mother Nori, di sa West Balaban, Valencia. Tama ka. Carl, Arvin, Vincent Panoris. Hi, Arvin, Vincent Aguilar. Thank you so much for watching. Hey, Koten. Happy New Year. So, muna,
I am not really, I may not be the person to tell you what is the right thing to do and what's the best thing to do, but based on my experience in 6 years relationship, I could say that love is very complicated. In love, you need to work and work harder because the harder, the better. Another 200 stars from Madam Ethel McGraw. Salamat kayo, Madam Ethel, ang atong inahan sa mga bituon sa langit. Salamat kayo. Regards ko sa akong family sa Tumunoy, Mualbual, Cebu. Manuroy niya tapuhon dito, mamili. Correct, Mitch. Kung maayon tanan, lago na ito ng mga lugar. Rod Glitch, Avilio, Pantinol. Marby Baguio, salamat sa 30 stars. Ma'am Eli watching from Usamis. Bilya Abarquez, Golapo, Minchi, Bauschman. Happy New Year too. So muna atong mga sugilanon karong adlaw sa atong pangutana. Kung sa imong kinahanglang buhaton, para dili ka bulagan sa imong partner. Unsa Angayan nga buhaton, para dili ka maka-move on sa gugma nga igo ra kang gipasakitan o gipaantos lang in town. So, ako Osborne, I am not the right person to tell you what's the best thing to do. But based on experience, I have the capacity to share it to you, to enlighten your mind, and so that you can move on easily. If it takes to be single, like Giselle Gailan, to be happy for the rest of your life, then go for it. Correct! Wala ra bitaw no kaan. Wala ta effects karong adlaw kay ang ako nga lamisa gigama pa sa akong father who is a singer of the Carpenters kay para fix na ang ako nga ako kahapit na mahuman ang mga tiil nga iyang gi. Isa wag ana. Ginagi pa hilisan. Na kada bang gi isa na. Tawag ana para dili makasalok guba. Gilihaan. So kung mahuman na siya, mubalik na to sa ato ang online with effects kay ganahan ko mas na effects no kay murag napagaw na kog sige katawa madel kinto Ilma. So basog mahuman na siyang adlaw kay para og magamit na gyud nako na no. Ako Osmo, salamat kaayo sa tanan-tanan og daghang kay salamat for sharing your personal experience when it comes to love. Thank you so much for watching sa ating mga friendship all over the world. Time check na, it's almost 2 p.m. Actually, katulot ang napal nga no. Katulo in tawon nga na masilyahan Arvin Benz Aguilar. Katulot ang napalong kay gilandscape na ko ning ako ang video karon para masayo na ako siya pag upload sa YouTube no kay ganahan ko nga ma-upload siya sa YouTube kay para dili mausik niya ako mga laway no. Maabot po siya sa YouTube. So mga friendship, mo ka to atong sugilanon karong adlaw and I hope that you learn something from it. And I hope it changes along the way that you can encounter base sa atong mga nahisgutan karon. Og don't live a life full of toxic people. Don't live your life in misery. Don't live life full of problems because we are all backpackers in this earth. I mean to say we're all travelers. We will travel once in this lifetime. What? We will travel once in this lifetime. Claire Pinson, sa halamat kayo sa 345 stars. Xiao Mingo, salamat kay Madam Claire Pinson. Happy New Year kanima and your family. So, rather, live a life full of positivity. Live a life, a happy life. Live a life thankful, live a life out of too many burdens. Mas labi naman ni mo yun, takay. What if mabugtuan ka unya, sunod adlaw, whatever, because life is too short for you not to enjoy. So, mahay ka. Namatay kang gabugag, lukdong kagulanan. Matay ka dihang, siya kang hunahuna sa imong mga balay. Ay, makamatay biya po na. No? Travel light, Ma'am Ellie. Travel light. Travel light. Sakto na. I like this term. Marby Baguio. Travel light. I like it. I will apply it. Travel light. Bitaw na sila nga. If you go to somewhere, kung uli ka, kanang mubakasyon kag laing lugar, kung mula kag laing lugar, the word is travel light. Ayaw pag-aswat og duha ka malita. Iha pa ang adlaw nga imong stay. Dito kung
Kung imong short magamit siya duha ka adlaw, then use it for 2 days. Travel light. Dapat gaan ra gud ang atong pagbiyahe aning kalibutan na. Because the most important thing is more percent of happiness than loneliness. Kaya kung usbon, wala ka gianto sa tiyan sa imong ginikanan siyang kabulan o gipanganak para ra pantuson sa mga tawong wala ka lang gibigitan sa imong kinabuhi. Na, makita imong mama, doklo niya ng tawo. Salamat sa 200 stars again na nagyan sa atong inahan sa mga bituon, Madam Ethel McGraw. Unya, wala po ka patubua, patutuya, pasusuha, wala po ka injiki o daghan kay nga vitamins para ra gugo nang imong kinabuhi sa tawong walay bili. My goodness. Travel light, enjoy life. Ana, antos-antos pa ka diha. Hopefully nigaan-gaan ang mga paminaw diha karon no sa mga adunay mga bugat kaayo nga mga sugilanon sa kinabuhi, adunay mga hard times karon nga giatubang. So, always go somewhere wherein you can see beautiful places, a panoramic view. Manago ka kay para maluag ang imong nga panghuna-huna kung ga problema kaayo sigmok-mok sa inyong balay. Kaya the more you mok-mok, the more na noon makomplikado yung huna. And do not complicate kasi mo na huna. Nagoy mga butag na di ko na to, di na to makontrol. There are things in life that we cannot control. And we are not in control of what will happen. So, kung muna mga butangan na tayo mabuhat din, ay, buhat na ang dili ang nga buhat nun para mahatag ng solusyon. Kaya namin na mga ano ka na, di Bulagan ka. O, di na siya mabalik ni mo. Eh, wala yung mga butangan di na. Wala ka, di na kakakontrol. Maningkamot pag makabalik siya, ayaw na. You are just adding burden to your life. Mga siya, you are adding insult to injury. No? Sakit na galit ng gibulagan ka. Masakit pag ipaminahon nga galanat ka sa taong wa na gugma. So, ako pa yung barkada, may kagtambag na ako. Gilusin ako yung bulog. Hilakwaan ka yung tumigilidit kay. Kanina ba no? Kung atong tambagan, di po maminaw. May story na ka. Gaando-ando. Pagkasunod, sila ragi hapon. Lamigot pang bunalas tang pugo. Cheryl, salamat sa 50 stars. Terency Art, pa-shoutout Ma'am Eli Juan Miguel Alcalde. Pambagan, igurang muyang mo. Namura talag buang og tinambag. Hindi. Wata pahibala. Gabalik na. Mga taong inana, no? Kung kabahin na biskalipay, di ta pahibalon. Pero kabahin nas pasakit, bahinan tas ilang kaguon. Nagma ako di ba? Pagpunto diha, dahil sa kuan, butilang tando ay pagyarok diha. Cheryl, salamat sa watching from Cebu City. Usahay magpitulon magud nato. Di nato kung ikonsinti na ato mga friends sing tralala pud usahay mga likoy kay mga utok ba murag wa na bakunahi. Muna kita mga wala bakunahi. Bribery hilak-hilak dahil ay gino. At exactly 2 p.m. in Philippine setting, I will bid goodbye. So, at this time, we'll be reading mga greetings. Kung naapay ganahan nga magpa-shoutout diha, no? O magpataba. Laylay na kay kung kamot. Hinawin nila ko cellphone kay. Alright. So, mauna siya mga ka-friendship. And hopefully, we'll learn a lot this afternoon discussion. Pero manay kinaingon nga, decision is all yours. We are all here to listen to you because kabalo ka, pag-abot sa mga kasakit sa kinabuhi, pag-abot sa mga problema sa kinabuhi, problema sa barkada, problema sa pamilya, problema sa kwarta, problema, tanang problema. The best advisor or the best person that can help you is the person who knows how to listen to you. Di ba mo salagbat ba? Sometimes, ang pagpaminaw sa problema sa uban, without saying anything, just simply listening to their problem can lighten their burdens. Ano ba usahay po na kay na problema, wa pagali ka nakahumag istorya, isalagbat na. Wa pa ka na humag-istorya, ikasabaan na ka. Usahay makalibog, no? Lamig yung pangtamparuson. Daghang klase sa tao. Dahil mo na ginaingon nga, pray ra gud ta for the betterment of everything. Mary Jane Enorme, Mel Estenso, Mary Jane, Cheryl, salamat sa tanan. Well, anyway, it's time for me to say bye-bye to everybody. Thank you so much for watching our online live. Sa tanan nga mga Star Centers, daghan tayong salamat, especially kang Madam Ethel Maguire o sa ato mga ka-friendship na nagpaambit sa ilang grasya through stars. O salamat sa ni PM kanako karon nga mga yung details.
Iya ko nung kumpanan pang snack kay mara ko nung gihotoy nag-inistorya, mara ko nung gikapoy nag-inistorya. God bless everybody. Ug hopefully makabalik ko. Okay na ba ako mabalik ko ug di na mo mabalaw na ako? Igong mahuman ng gigama ni Father nga lamisa para sa akong condenser. Okay na ba ninyo mabalik ko ugma? Di na mo mabalaw? Anyway, take care always mga ka-friendship, especially sa mga lugar diya sa laing nasod na nag-quarantine because of COVID-19. And I just want to say hi sa akong ka-friendship diya sa Canada. Dedicate, Byron, Happy New Year to you and to your beautiful partner. Thank you so much mga ka-friendship. Amping ka mo sa kanunay. Daghan kaayong salamat for watching. Babuchka! God bless everybody. Babuchka! So daan ko palagi, mabugto na po dayon, kaya napindot na ko ng screen, naputol na po. Again and again, for the third time around, I do apologize for the interruption of our internet connection because it always loosen the connection, even if we are Wi-Fi already. Kaya mapindot na ko ni akong screen, kaya mawala ma. Paita po ni akong cellphone, ay usaon na lang. Kaya basta wala siya nakastan, gikaptan na magod ako ni akong cellphone, magod mo nang makapindot ang dili mao. Hi, Chodora Hanala paalanan. So, padayon ta no, miskag naputol ta, padayon ta. Pasalamat lagi pa sa mga ka-friendship na miskag kapilatang naputol, nibalik lagi hapon mo sa pagsudo ni Ma'am Ellie. So, akong usbo lang ang atong topic karong adlaw for our online class para sa mga boring at walang ginagawa sa buhay is that mga paraan, ways, and means para dili ka bulagan sa imong nga bana or para maka-move on na ka sa relasyon nga imong gisudlan nga gipasakitan ra ka, gibay ra ka, mura ka gidulaan sa kapalaran. So, padayon ta sa mga advices. Kung ano na may ka-advise, kung naka-experience mo aning kalakiha sa gugma, kinayon nga tampalasan nga gugma. Teodora, makatawa jud kay Ma'am Ellie misang naay problema, ayaw mong problema kay wa ta pagkatawa ni kalibutan na para rogod magsudong nga mga problema sa kinabang. Erwin Catalan, mga auta diri sa uric acid Cebu, Ma'am Ellie. Correct, pohon maing lawas. Hi, Madam Jalin Paris Bazan, Rag Padilla, Giovanni, Anyas Sagdira, kasabot rami. Salamat sa pagsabot mga ka-friendship, pero magpadayon ko tanong. Especially sa mga ka-friendship na to, Sunday Milon, Happy New Year. So, wala'y ginaingon yun. Na kinahanglan yun ko nga patas ang panagigugmaay sa usagahan. Yun ko di Ma'am Ellie, watching from Taiwan, Happy New Year, Florendo, Tendero, Mira Junior Tats, Loyola from Tagasa Tats. Pa-shout out to Karen. So, kung mahibalan na ko doon mo, di ba atong last na to nga topic, last na to nga statement before ta napalong no kay napindot ta akong cellphone is that you need to have the same level of love to each other because if not, truly you will not complement to each other and it's very hard for you to enjoy your love together in a long run in your marriage. I don't know naman dira atong iya ang Jesus sa nagatanaw kag gikan ko naglamtaw sa imong video kagahapon Ma'am Ellie makawala jud kag stress di ka na chingkali higher. Hey Garty, Raycan Obidencio, Nijo Hachi, Happy New Year, Richie Grandage, Ailkin Pulyoto, Miss Del Oren, Ging Mesa, Happy New Year. Dali ara ha, ako sang humanon akong labahan. Shout out sa Santillan, Linding, Jan Philip Facts. So padayon ka friendship. So kung nabati na ko nimo and you feel like this is not good for me, this is not healthy anymore, I need to find out, I need to sort it out. Why is this happening in our relationship? We've been together for how many years already? We've been together through thick and thin, sa kalipay o kasakit. Then why is this happening in our relationship? Irish Alo is Taneki. Mo comment ko pero di man ko matagad idol. Pero love di ka. Adja Gray. Pasensya na no? Happy New Year. Roland Suhor. Diha sa Darwin. Kanipon siya, ganahan po ko anak niya kay, sige na siyang nag-love affair. Sa Korea family, Forever Young Toledo, Ham Hermida, Soar High, Fly High, Philippines. So, kung dili na kuno kaya, you need to move on. Hindi taglangin. Kinahanglan magmalipayon ka while you are still alive and kicking. Don't waste your time with toxic relationship. Don't waste your life
Having a person who cannot compliment, who cannot make you happy, who cannot give you satisfaction. O diba? Unya, lain para tong topic na discuss is that do not love a person by retail, rather love the person wholesale. Oo. Akong usbon ko na no. Unsaon makauyab ko mamaya di man ko gwapo. Daghang kay problema ayan. Nagdugang-dugang kas problema. Iparito kinang nawungan na para makita ka og boyfriend. Girlfriend ay. Girlfriend ay. That's watching from Singapore. Permi ko naga-watch imo live. Ma'am Eli malipay ko makawara sa probs o kamingaw sa pamilya. Touch Noyola Victor Regala. Shout out from Lubao, Pampanga. Elizabeth Rafael Santos diha sa Lutoban. Jordan Delantar Salde. Diha Zana Richie Lavazia Villagracia Malix from Hong Kong. So kung dili na god, bigay. Don't love a person nga kanang with condition. Gihigog matikaw ka lamit kag trabaho. Gihigog matikaw ka maestra ka. Gihigog matikaw ka dako kag sweldo. Gihigog matikaw ka dako kay kagayutaan. Gihigog matikaw kay na kay baboyan. Gihigog matikaw kay na kay kandingan na kay bakahanay kabayuan. So di na siya healthy. In the first place, kung ingon ana ko ng imong mindset in a relationship, I tell you, in the long run, magbulag yun mo. Yes. Especially if you can discover that this is not the kind of life I want. This is not the kind of person I really like to be part of for the rest of my life. My goodness, you're getting into my nerves. Giselle Gailan from Canada, hi, kanima Happy New Year. Di na siya gugma, Madam Eli. Dili lagi siya gugma, Darhill. Shoutout, Ma'am Eli, na pod imong mga estudyante na minaw ni mo karon. Correct? Amiko Ramil Arujo. Please shoutout kang Nang Liberty Rouge. Happy New Year, Nang. Di ka kanak ng isa Tabanyera, Manalay Sign. So, in the first place, kung giingnan na ang imong pangnanaw about love, then I tell you, you are not in love. Maybe you love this person because you have some personal needs, personal wants that you want to acquire, and through this person, I can gain all of this. It is not healthy once and for all. Claire Pinson, salamat sa imong 200 stars. Hi! Alani Rubles, Milrose Delphine Estares, and Arlene Langib Malansay, Raquel Ching, ang atong kinakusgan nga ka-friendship from Cebu City. Maldita na mabait watching from Malaysia. Happy New Year, year ko. Iragiel Quarteros family. So, kung ingon ana ang style, guba na daan na nga klase nga love. Nanapo ko sa ako mga babies, mga iligan si Jessa Vidal, Axel, Carl sa Cebu. Thanks. That's coming from Jaisel Garland of Canada. So, dili siya healthy. Kung magugma ko na ka, higugmaa daan ang dili angay nga higugmaon for that person. Like for example, kaya ang tao magutong na apan, guwapo, bahog bakbak. Guwapo, pero di kabalong manot brush. Guwapo, pero walay himasa. Guwapo, pero walay tanggad sa kaugalingon. So, na mga apan-apan. Pero that is something nga di ni mo siya, guwapo, pero di kabalong maligo. Di lamang ko ani kang lasya sa lalaki. Guwapo niya, buhok po kay baba, maghalok ta, basig mo makaingon nga mga tumba ta. Jovelyn from Canada, salamat. Capacity Joey, hi guwapa Eli, correct? Lovely Ilanan, Ma'am Eli, unsaon man pag move on sa relationship nga dunay inahan nga atribida sa eksena, mo eksena dayon. Ay, kita pong mga ginikanan no. Especially pag ninyo na, di na po kaita mo get involved. In the first place po, sige in the first place, pati second place, ani? What an honorable mention and with honors. Nagpakasal ba silang duha? So meaning to say, dili tingali 100% nagkailangan na sila. Nga mo sulod pa man ka. No? Nga mo sulod pa man ka sa relationship. Apil pa mo, pasagday sila. Ni sulod magay sila, uyab sila, gipapananghid, nananghid sila nimo, sa imo, inahan ka. Nga, uyab na daan sila, nahibalo ka, mga kuha na sila, kanang mga 2 ka bulan, 3 ka bulan, di ulahin ang tanan. Inakabi ko, away sila, mag-inter ka, no? Another thing, di na siya healthy. Di na mag-apil, kaya kabalo na sila. Kabalo na kayo sila mo kiyod-kiyod, kabalo na kayo sila mo saan, pagligid-ligid sa katrin, magproblema, mapil-apil tayo na. Enjoy your retirement.
Enjoy sa imong sa imong edad karon. Enjoy your life. Do not complicate your life. Gwapo pero hilig pud og gwapo Ma'am Ili. Amo na nakaingon Miko. Also to my mom sa Maryland, Badam please shout out. Yes, the matter of Giselle Garland. Wash ko your gikan samal igogos. Hinaot maoki na akong papa diri sa ospital. Liho ko shout out ko yours kay papa. Gikan kana kang Cyrus Stamps o amping sige Melvin Santa Rita. Hi, Tirita Rama, Jason Inganya, tinood na. Ayaw mo kapil-apil, mga ginikanan, magasudong rata, mag-advise rata kung unsay maayo o dili maayo sa managti ayon. Kay kita nauna matag kaninyo, taas matag experience kaysa nila. So, mutambag rata. Di ta mag-apil-apil, di ta makigubot, di ka makig-away. Kay ano kung makig-away kag apil? Ikaw inahan ka ako, inahan sa babae. Gaaway mong dos akong anak, mo apil ko. So, siyempre, ang inahan sa lalaki, mo apil po to. So instead nga duhara untay kalalis, natibuok pamilya na naglalis. And I tell you, pag pamilya na ang maglalis, pag masugda na gali na, lisod na kana hiloton, lisod na kana tahion, lisod na kana ibalik sa normal. Naganahan mo ginana. Ay, nako. Ang topic nato karon, madam, kanang unsay buhaton para dili ka bulagan sa imong bana, ug unsay angayan nga buhaton kung nasakitan ka, maka-move on na dayon ka sa inyong relasyon. Dia Lanta. Ma'am Eli, shout out sa ako sa mag-abo, Pulong Deyot, Catalonia's family, man my friend Gima Villagracia, watching from Hong Kong, amping kanunay, God bless, Jinky Credo, relationship needs mutual understanding and sacrifices, tinuod, good na, isakripisyo, good ninyo, tanan, isakripisyo, sakto jud, capacity, wala, Story na po ng ato, po kung ina-insakto kay, di po ko insakto kay, di pa ko minyo. Pero dali sa pinili, Maya Chapalerno, Gerald Silva, happy new Ramnela Greens kang Domilag Bukidnon, keep safe, Dudes Grapa Valiente Jr., Jeron Chelmich, Wendy Bailama Dumana, Giselle Kiliope Manubag, Fritz Rulli, Glyza Nili. Ay, gawas na ko ang mamili kay I love to be single. O, di ba? Muna ginaingon nato, kung bugat sa imong dalamhan, gapasakit sa imong dughan, ug maoy nakahatag nimong dako kay kagulanan, ang imong naminyuan, may pay magpaka-single na lang ka. Unsa ba imong tuyo aning kalibutana? Kung nagminyo lang ka para paantoson, para pasakitan. Wala di Aron, Dorothy Araola, Madam Dorothy from USA. Salamat sa pagsodon. Gisakripisyo gud nako akong pagkaputli, Madam. Aron lang iyahang tipuraryong kalipay. Gikan kang Fritz Rulli. Ayaw lagi idiga dayon, di ba para Roland? Ayaw idiga dayon ang watawat ng Pilipinas. Ayaw idiga ang bataan. Kinahanglan po to himo na to ng sagrado. Wina Rinaldo Alboruti from UAE. Stay blessed and healthy. Salamat sa 50 stars, Chill Mitch. Ang mga bituon gayud ang makapahatag ni Ma'am Ili o kalig-on sa panglawas. Happy New Year watching from Canada, Villa Espanyol, Hisono, Megan. Di ko ka-relate anang gugma-gugma dear. Ayaw kong patuhua Roland Parol. Mr. Pagka-principal sa Mag-Aso, Dawin Negros Oriental. Kay kabalog yun ko. GB Bitos Gersan. Another 50 stars from Chill Mitch. I've been there. That's why I rather be single. Yes, you need to choose something wherein you are happy, where you are contented, where you are comfortable in living your life. Yeah, same situation gikan kang Almus Almari. Same situation dyan Mama Eli sa akong partner. Labag kahilabtanon. Pasalamat ko sa akong partner, matured enough ni hawa dayon mi sa ilaha balay. Correct. And I tell you also, if you are decided to get married, kung makigminyo na ka, as much as possible, do not live in the house of your parents. Ayaw mong puyo sa balay sa inyong mga ginikanan. Yes, it's a whole different story if you will live in the house of your parents. Since magbinyo malaman mo, before mo magbinyo pagtigo mo, bahala gamayng payag, bahala ko sa kwarto, ang kwarto gihim nagsala, ang sala gihim nagkusina, ang kusina na nabanyo, tanan, complete sentence na ang inyong gamay nga payag, balay nga payag. The most important thing is you own it. You need to build a house of your own. For your privacy. O diba? Alay, dulog-dulog mo diya, magumbangon mo diya, napod mo skiliran sa inyong ginikanan. Di ba kayo makadungog sila? Paki-shoutout Annalyn Gaelio Malay, paki-shoutout sa akong habibi nga gasige ragdula og cellphone si Arnel Sales. Wajud lamang ko ani ka pabuthi. Sukad pa atong gitagbo ang bagong tuig. Ay, nako makaguol. Ayaw paguol-guol diha. Angie Avila Obera, pa-shoutout na mili from Tacorong City, Don Mondo Elvezo, Dodong Martubag, ayaw, too much anang Roland, sir, kay daghan ng hinigugma na,
Nitingog na gyud si Dodong Mark tubog kani taga Dawin ni tambagin ang imong iyuan diha. Niyan niya Grace. Happy New Year, Ma'am Ellie. More blessings. God bless and your family. Another 200 stars. Salamat kaayo Madam Chel Mitch. Madam Ellie, Happy New Year. Mitchy Mitch from Queensland, Australia. Salamat sa kahatag ng mga stars. Pa-shout out from Takarang. 50 stars again from Chel Mitch. Oh, so ana gyud. Nakita pod. Kay may magula sila god nga. Sus ni akong bana. Nagkadugay mis among panagkuyo. Wa na may panghilamos. Matulog naman lang magway himasa. Matulog naman lang magwalay panutbrush. Ayaw sad. Ayaw sad. Wala akong ginaingon good. Usbon o paulit-ulit ko po yung i-remind sa ating mga ka-friendship na dapat good. Waan mo tas kinabuhi. Dili ta magpabihan. Dili good ta magpa-outdated. Maria Tiboy, Happy New Year, Ma'am Ellie, watching from SF, California, USA. Marisha Parto sa Halampangan. Yours, Ellie Singlebird. Mangko pero murag, nagkagusto naman ko sa imo. Uy, ay, pagpunto dia. Ayaw dyan ko. Sakit ka ay sa dughan ang gugma, Madam Jan Day Alay. Sakit ba gina sa dughan? Because mo na ginaingon, pag musulod na gani ka sa gugma, ang imong pikas tiil, gaguyod na daan og kalbaryo. Ang imong pikas abaga, galok do na daan og kasakit. Salamat sa mga pagkatawa mo, Eli, sa mga tao, Madam, from Korea with Love, Aya Mitch, Love Ski Bueno, pa-shoutout, Himamaylan City, thanks, Ma'am Eli. Love your partner with all your heart and soul, and put God in the center of your relationship. Sunshine, kualay. Habar, Madam, wala pa ko kita nga tinuod nga gugma. Kinahanglan na ka mang himarbas dodong para makita kang tinuod nga gugma. Manghimarbas siya ka, Madam Eli, pa-shoutout usop sa Super 8 family, hinaot nga makadaog na mi og loto he from Toronto, Canada, Dodong Mark. Sige, ako nag-iampo Dodong Mark, kay makadaog mo, bahini dayon ko. Balag 1%. Muna'y ginaingon God, nga kung ganahan ka ani nga tawo, ayaw sag isurrender ang imong pagkababay. Ayaw sag ipatilaw ang imong pagkalalaki. Kung ganahan ka ni nga tawo, ila-ilahon sa agod nimo. Ila-ilahon nimo siya o ang iya nga pamilya. Walay gugma, importante buhi. Rong panahona, Marsha Parto sa Halampangan. Roland Bangay, more power and God bless, Ma'am Eli, from lands of Zamboanga City. Ila-ilahon nimo. Nganong importante nga imong ila-ilahon imong babana? What if sigbina na? What if nanay mga buhing abat? What if gikan sila sa mga pamilya nga killer? What if gikan sila sa pamilya nga snatcher? You know, you need to know more about your partner. At least na kay background ni ka nga. At least kung maminyo ako ani niya, kadayon ming doha, gikan man siya sa pamilya sa mga snatcher. Kabaw na ko sa akong trabaho. Riding in tandem na. Salamat kaayo sa mainiton kaayo sa masabugan nga imong mga pulo, Ma'am Eli. Gabriel Morales Laguras. Kay kuyaw gyud na. Kung dili ka kaila sa imong partner, kuyaw. Naapoy mga partner nga ila-ila po mapaas if nga buutan na matinarungon kunuhay. Unya mapinanggaon. Ikaw pod kay ilaron po ka kaayo. Hi Chris na araula bail. Ikaw pag ilaron po ka kaayo, gipakitaan ra ka, gipasikatan ra ka, nagugma na po dayon ka. And when you love, kung dili pa mo nga when you love, kung dili pa mo magtiayon, love yourself 80%. At least ang 20% napalas kita og duha-duhaan pa kay basig dili mo makadayon. Dili uso ang gugma, Ma'am Eli. Ningon si Tats. Bitter magkali si Tats. Oy, what if kung sili ra kada ko iyaha? Lyrich ganyilik. Wala to ginaingon. Kung nahigugma kaniya Lyrich tungod kay ganahan kag dako. So lahi na. Kung na siya retail kind of love. Na wa ka nagugma niya kay ingon rag silig kada ko. That's a retail kind of love. So, dili ka magbalipayon ang nga sa gugma. Gamay, dako, gahi, lumoy, taas, whatever. Kinahanglang imo siya higugmaon with all your heart. Hi, Iza Mirasol Aladad. Hi, Dilayo sa aw kay og magpaabat-abat man duyugan na lang pod nako aron support. Wala man kay mabuhat pod. Duyugan na gud lamang nimo kay wala man kay mabuhat. Ni-inter naman ka. Kalangan man pug mo ikyas pa ka. Di nakaka-ikyas kay ni-inter na ka. Pa-shoutout sa akong dear cousin nga si Ethel nga tuwa karon sa USA, Michigan. That's coming from your ka-friendship. Giselle Garland from Canada. Marsha,
Ila-ilahon dam og kuutan og kuuton daan basin og dili raka. John Louie. Hi, John Louie. Caballes. Thanks sa advice, Madam Eli, sa love life. An 80% kazel ho. Iyati, naigo ko sa word nga ilarunon da. Oy, kay pailag pa muni sa tikson. Naay mga partner, Mayra Sugot, pag-abot sa lami, wana, ang palanggana og kaldero og uban pang matang sa mga gamit og malalang mananap, panagat, nangalagpot, nas lugot. Gabriel Morales Lagoros, unsay tambal sa sakit sa tango, Ma'am Eli? Lanex Marks Aron. Ipa-doktor na dodong. Post-exili para mawala ng kasakit sa imong tango. Daot tingali kang tango. Jonah J. Mag-usara ka pa rin. Mag-usara ka pa rin. Gusto ko na mga nangalana, oy. Thank you so much sa mga star senders. Mag-usara ka pa rin from United Arab Emirates. So, daghang tayong makatunan karong adlaw sa atong nga topic, no? Kung si Angayan nga buhaton para di ka bulagan sa imong partner o sa mga bana, o kung si Angayan nga buhaton para di ka maka-move on sa imong gisudlan nga relasyon. Hi kang Jocelyn Arado Cortez, makauyab mo og dili paasahon kung mo-subscribe mo akong YouTube channel. Bason di ay. Don si Aranas Caro. So, daghan kayo mga pamaagi, no? Pag musulod ka sa gugma. Muna diha ang mga bottom line. So, Jocelyn Hyde from Cagayan de Oro. So, ila-ilahon nimo, bangi-bangion nimo. Kung uyab pa mo 80%, guna imong love sa imong self. Self-love is 80%. 20% para sa imong lover. Pero kung maminyo na mi, kung magminyo na mo, give your 100% love to your partner and your family. Ma-reverse na siya. Ma-reverse na siya. So in a relationship, pagtrato pa mo, always put that in your mind. 80% of self-love is very important. Maunang ang uban, kay ila maghihatag tanan, ni bilaka pug sayo, gisurrender pud ang bataan, di, gibulagan, kay ang lalaki pud, ang tuyo ra pud niya, kay igor pong tilwan, di, sakit kayo. Unya, if it's your first time, it's the most painful and unforgettable incident in your life. Yes, di na mo kalimtan, miss, kapag ma-amnesia. Grabe na kayo, miss, nag-ma-amnesia, di good kalimtan. Oo. So, kung mag-minyo na mo, sigurado na yung kagasiya na din. Give, this is what we call all-out love. Give out your 100% love to your family. And be open. Be respectful. You need to be trustworthy of your partner. Dili kay katong trato ra mo lami kagaayo pag kanang dili na mo dugay na kay mo mausab-usab na dayon ka. Walay lami. Wilmar Aroda Lazola. Ma'am Eli pa shout out Lazola family. Salamat kay for watching. So, muna mi Ma'am Eli, sakit kayo. Sakit kayo. Sakit guna kay first time guna nimo. Anything that is first time is painful. Sakit kayo, Ma'am Eli, kay Bulagan ko. Sakit kayo, Ma'am Eli, kay di ko na ko niyang di ko ako pagkapabahay. Di na kumuhatag og 100%, Ma'am Eli, kay silira ka na ko iya. Mangtas po ni slide din. Consistent ko kasi mo pagkasili, madam. Sili. Oh. So, na yun ang mga pamaagi. Dili tingali, insakto ang atong mga 100% correct ang atong advice. You have also your own experience in love. You also have your own situations, different situations. Kaya hinagbo sa kinabuhi. Mga tao tanan, pero we have different experiences when it comes to love. Love is 4 letters, but it is the most complicated word ever created. Because you cannot give the exact definition of love unless you are into it and you were able to experience what really love is. Munang kita, kumutambag putas ato mga ka-friendship nga gipasakitan sa gugma, correct ka Ma'am Eli og imong mga advices, Ma'am Eli, keep up the good work. Unya og biyaan hilak-hilak dayon ambot ninyo dodong Mark Tubog. Tinuod ko na Marvy Bagyo ha kanimo. Hilak-hilak dayon. Loob-loob dayon. Magpaligid-ligid dayon. Pasuki-suki dayon. Madyong bunalas tang kugo. Madyong bunalas tang kugo. In the first place, wala may gasugo na mo. Nya tambagan dayon na, friend, ingnan na baya ka itong una.
Nga muni mo na ning klase sa lalaki, nga imong gihigugma, wala ka gapatuog, gapaturog, ug kas imong feelings, emotion, kay kang kanina jud ang lalaki. Mauna gud siya ang lalaki, nga mabugto gyud sa akong pagka-single, ug mubis-bis sa akong pagkauga. Ka-English ba, ma'am? Oy, Mitch, Aureliano, Joriel, Niza, Mario, Rolly Andrade, Tumbokon. Marabali ba shoutout sa akong partner sa Line Live, nga si Gian, nga nagkaon karon tapad na ko. Ayaw, pre. Salamat, Aurora Sausito. Unsaon paghatag privacy sa ibang partner kung naa kay trust issues. Lennox Marks Aron. Unsaon paghatag og privacy? Kabalo ka. In loving someone, you need to be experimental type of person, creature, or homo habilis. Homo habilis ba ng tao? Homo sapien? Homo habilis. Homo sapien. Ay, nako. Philly Mandaw Karamba. Ma'am Eli, good noon sa'yo. Just woke up and of course, maganda na naman ang araw ko. Okay, narinig naman kita. I love you for your advices, Ma'am Eli. Happy New Year and stay safe. Greetings from Israel. Salamat, madam. Salamat, Feli, for watching Winter Moon Night. Winter Happy Catherine. Maayong good morning, Igsoon. Ilnasin Jose Jr. You need to be very experimental. Sa mga batan nga naminaw karon, sa mga single nga naminaw karon, you need to be very experimental when you love the person, no? Don't pour out your 100% love. Ako na usbod, ayaw gihatag 100% nga gugma. Para mahibalo kang usa siya nga klase nga tawo, give her all the freedom. Yes, daduni mo siya sa social nga lugar. Kung unsay iyang attitude, dealings and personality with other people, kung na siya sa social nga lugar. Daan siya sa mga lugar nga inato, kanang pinubri, kanang mga regular. Unsa iyang reaction, unsa iyang batasan kung ibutang nimo siya diha. Pakan siya lami. Ayun ipakaon ng imo. Kay lami man pud na. Pakan siya lami. Unsa iyang reaction? Lipay ba siya? Maguol ba siya? Pakan siya pinubri. Pakan siya dinato. Pakan siya pinubri. Kung unsa iyang reaction. And from that, you need to collect all the reactions in silent. Do not offend her. Do not offend him. Just observe. Yeah. And from that point, I tell you, you will know the person partially. You will know him. You will know her. Kung kinsa siya, unsa siya. Daduni mo siya sulod sa mga barkada. Kung sa reaksyon, magselos ba siya? Masuko ba siya? Sige ba siyang gadali og pauli? Daghan ba siyang pasangil? Mura siyang di makikistorya? From that point, makaila na po kaniya. Ipaila-ila sa imong ginikanan. Or maybe as a friend first, kung dili pa gumuuyab, kung siyang reaksyon, respectful ba siya? Mahinagaron ba siya? O siya mga pamaagi. From that, you will know the kind of person that you are into. Yes. Tama yun, ma'am. Do not give 100% kay wala na'y mabilin sa imong. Mag-end mo. Agree. Anak, ma'am. Wisely invest para di ma-wasted. Mitch Aureliano Jurial. So, diba? So, kung mahibalo na kaniya, it's either imo siyang bulagan, kay di itong ipailas ginikanan, di kay kabalo mo amin, di kay mga may gabi about, may hapon about, dili kay kabalo. Very disrespectful. Pakanon nimo pilian. Imong daog mga pinubring lugar, di malipay. So you will know. So it depends na nimo. Kung mupadayon ba ka in spite sa imong nakit-an nga batasan o personality sa imong trato, or imo siyang biyaan. It's for you to decide. Pero kung ipadayon gud nimo siya, kay nagugmagog kaniya, kay mo na yung nagauros-uros gud imong gugma, mas may baha kay mapugnan pa, pero imong gugma dili gyud, then from that also, you will learn how to adjust sa mga partner. Nga may naman ka nga ay inanid akong partner, muni ang batasan. So kabalo na po ka usang pagsagang siya in different situation. So, when you fall in love with someone, para di ka makuratan, be experimental.
Dili kay nagugma na lamang ka, nagpakalunod na lang kasi imong gugma unsa ka diha baroto ka nga nasudlag tubig nagpakalunod na jud lamang ka. Melvin Santa Rita, maka-help gyud Ma'am Eli nga mag-background check ka sa Kiki or sa eBay before mo say yes kung family oriented siya 85% nga okay in your relationship. Gamay na lang inyong punanan to have a harmonious and full of respect na relationship. Correct jud na Melvin Santa Rita. Ganahan kay ko ni Ma'am Eli pag istorya nagka very positive thoughts Beliza Lizondra. Hi Sir Noel Imbong from Lapu-Lapu City, Tauco Town. Mary Grace, pa-shoutout from Ili from Cabadbaran City, Agusan del Norte. Again, salamat sa naghatag na ako og 600 stars. Mabuhay po kayong lahat, mga ka-friendship. Daghang sigulan ang kinabuhi. Daghang pamaagi. Daghang mga kasakit. Puno po sa kalipay usahay. Daghang mga bagulbol. Daghang mga sitwasyon na ito kasabot. But it's something that we need to experience so that we will get matured para mahimutang manigulang ka sa gugma. Matured. Oh, wala siya manigulang sa gugma. Salamat, Madam Ethel Medianti Maguire sa ibog 200 stars. Thank you so much for your stars. Late ko gamay. It's okay. Muffin, Charissa Labaga, or Rhoda Varge. Pa-shoutout ng Ili from Aldea Homes. Ladilyn Dautil Baltazar. Happy New Year kanimo, Ladilyn. So, ana agad, no? Daghan kang kinahanglang buhaton sa relationship. Dili kay sa inyo nagugmara ka, mauna na. Muna na, nihunong na diya, kay nagugma ka, nagugma siya, mauna. Yun ka nga, and we live happily ever after. Alingasa. Alingasa na ako ng happily ever after. Muna kimot ka, if you're in a relationship, you need to work it out, you need to do something, to get to know more each other, kinahaglan ka mo, gama kag action. Yes. Para sure boy go ka sa imong gisulan nga relasyon. Because I tell you, ako ganing Osbon. Hi John Park. Ako ganing Osbon. Years in a relationship is not a solid basis for a long lasting genuine love to each other. Years is not the basis. But the kind or the quality of love you have to each other. That's the most important thing. The kind and quality of love that you have to each other. That's the most important thing. Dili kay ningon ay. 20 na mi katuig, di na mabulag na ko. 40 na mi katuig, di na mabulag na ko. There's always possibility as long as you are breathing. Samtang naginhawa pa ka, gatuyok ang kalibutan, munang giingon nga, hugti na dani mong bakos. Pag abot sa mga pagsulay, hugti pagyod para dili mo tukar imong kabuhi. Kabuhi na di ay. Chula na kaayo kadiya Ma'am Eli. Do not give all wise na gyud ka and brilliant in mind when it comes to relationship. Joyax Aguilar from Hong Kong. Hello kanimo na madam. Happy New Year kanimo. Kinahanglang wise gyud ka. And kinahanglang prepared ka pag mosulod ka sa relationship. Ayaw panagana. Even if it takes a long time, even if you need to travel across the world to find the perfect guy, bahala gamay lagay. Flora Aton, watching from Dubai, makalingag yung if muna siya, it takes, kung mauna siya paagi, kung mauna siya kinahanglan nga buhaton, aron good ka, solido, pulido, pag abot sa gugma, then go for it. Do not go for a love instant. Yeah. Nagkailaw og pila ka bulan, sunod ka bulan nagpakasal. Usa man ang klasihan nga gugma. Nagkailaw na 2 ka semana, nagpakasal na. Swerte ka kung makatunong ka very faithful, very honest nga kind of person. What if dili? Hilak dayon ka. Loob-loob dayon ka. Bahala ka maglagay, basta lamiun, ma'am. Pero, kidding aside, no, human as we are, Diane Maguire, madam is mag-grow. Salamat, Madam Giselle. Ikaw good akong kuan, madam, kanang critic and correctionist. Hope nga naay mo abot nga tarong from Gida. Correct me, Chachele. The most important thing, the bottom line of everything of what we're doing is to pray. We need to pray for the man of our life. We need to pray for the woman of our life. Nga unta, Lord,
Tagaan ko ni mong lalaki nga dili mangulata, Lord. Tagaay ko og lalaki nga palanggaon ko, Lord. Tagaay ko og lalaki nga dili ko lisod-lisoron sa akong kinabuhi, Lord. Tagaay ko lalaki nga mula hutay hangtod sa kangturan direksyon eterna. Tinuod na. Ma'am Eli, pa-shoutout, Happy New Year. Malinda kita ni Paraguya. Bahalag saging bastang labing fights na kaay Ma'am Eli. Dudong Mark. Sa unang panahon tingali, mayon nga bahalag saging bastang labing, tos na ginamos, tos na asin, tos na mantika sa baboy. Daog na. Karon, sige. Ayaw pakan-an na imong partner. Di ba? Hagbay na ka, Bulagan ka. Wala kasulay man di sa una. Saging ra among paniud to. Saging ra among panihapon kay pobre gud kaayo ni. Hantod sul pobre ra gihapon pero at least makakaunag 3 times a day. Hi, Karya Joy Morales to it. In regards to yan. Mother Nori, di sa West Balaban, Valencia. Tama ka. Carl, Arvin, Vincent Panoris. Hi, Arvin, Vincent Aguilar. Thank you so much for watching. Hey, Coton. Happy New Year. So, muna, I am not really, I may not be the person to tell you what is the right thing to do and what's the best thing to do, but based on my experience in 6 years relationship, I could say that love is very complicated. In love, you need to work and work harder because the harder, the better. Another 200 stars from Madam Ethel McGraw. Salamat kayo, Madam Ethel, ang atong inahan sa mga bituon sa langit. Salamat kayo. Regards ko sa akong family sa Tumunoy, Mualbual, Cebu. Manuroy niya tapuhon dito, Mamili. Correct, Mitch. Kung maayon tanan, lago na ito ng mga lugar. Rod Glitch, Avilio, Pantinol. Marby Baguio, salamat sa 30 stars. Ma'am Eli, watching from Usamis. Bilya Abarquez, Golapo, Minchi, Bauschman. Happy New Year too. So, muna atong mga sugilanon karong adlaw sa atong pangutana. Kung sa imong kinahanglang buhaton, para dili ka bulagan sa imong partner. Kung sa Angayan nga buhaton, para dili ka maka-move on sa gugma na igo ra kang gipasakitan o gipaantos lang in town. So, akong husband, I am not the right person to tell you what's the best thing to do. But based on experience, I have the capacity to share it to you, to enlighten your mind, and so that you can move on easily. If it takes to be single, like Giselle Gailan, to be happy for the rest of your life, then go for it. Correct! Wala ra bitaw no kaan. Wala ta effects karong adlaw kay ang ako nga lamisa gigama pa sa akong father who is a singer of the Carpenters kay para fix na ang ako nga ako kahapit na mahuman ang mga tiil nga iyang gi. Isa ka na. Ginagi pa hilisan. Na kada banggi isa na. Tawag ana para dili makasalok go ba? Gilihaan. So kung mahuman na siya, mubalik na ta sa ato ang online with effects kay ganahan ko mas na effects no kay murag napagaw na kog sig katawa. Madel kinto Ilma. So basog mahuman na siyang adlaw kay para og magamit na gyud nako na no. Ako Osbo, salamat kaayo sa tanan-tanan. Og daghang kay salamat for sharing your personal experience when it comes to love. Thank you so much for watching sa ating mga friendship all over the world. Time check na, it's almost 2 p.m. Actually, katulot nga napal nga no. Katulo in tawon nga na masilyahan Arvin Benson Aguilar. Katulot ang napalong kay gilandscape na ko ning ako ang video karon para masayo na ako siya pag upload sa YouTube no kay ganahan ko nga ma-upload siya sa YouTube kay para dili mausik niya ako mga laway no. Maabot po siya sa YouTube. So mga friendship, mo ka to atong sugilanon karong adlaw, and I hope that you learn something from it. And I hope it changes along the way that you can encounter base sa atong mga nahisgutan karon. Og ayaw, don't live a life full of toxic people. Don't live your life in misery. Don't live life full of problems because we are all backpackers in this earth. So I mean to say we're all travelers. We will travel once in this lifetime. What? We will travel once in this lifetime. Claire Pinson, sa halamat kayo sa 345 stars. Xiao Mingo, salamat kay Madam Claire Pinson. Happy New Year kanimo and your family. So, rather, live a life
full of positivity. Live a life, a happy life. Live a life thankful. Live a life out of too many burdens. Mas labi naman ni mo yun. Takay, what if mabugtuan ka unya, sunod adlaw, whatever, because life is too short for you not to enjoy. So, mahay ka. Namatay kang gabugag, lukdong kagulanan. Matay ka dihang, siya kang hunahuna sa imong mga balay. Ay, makamatay biya po na. No? Travel light, Ma'am Ellie. Travel light. Travel light. Sakto na. I like this term. Marby Baguio. Travel light. I like it. I will apply it. Travel light. Bitaw na sila nga. If you go to somewhere, kung uli ka, kanang mubakasyon kag laing lugar, kung mula kag laing lugar, the word is travel light. Ayaw pag-asot og duha ka malita. Iha pa ang adlaw nga imong stay. Dito kung imong short magamit siya duha ka adlaw, then use it for 2 days. Travel light. Dapat gaan ra gud ang atong pagbiyahe aning kalibutan na. Because the most important thing is more percent of happiness than loneliness. Kaya kung usbon, wala ka gianto sa tiyan sa imong ginikanan siyang kabulan o gipanganak para ra pantuson sa mga tawong wala ka lang gibigitan sa imong kinabuhi. Na, makita imong mama, doklo niya ng tawo. Salamat sa 200 stars again na nagyan sa atong inahan sa mga bituon, Madam Ethel McGraw. Unya, wala po ka patubua, patutuya, pasusuha, wala po ka injiki o daghan kay nga vitamins para ra gubo nang imong kinabuhi sa tawong walay bili. My goodness. Travel light, enjoy life. Ana, antos-antos pa ka diha. Hopefully nigaan ka ni mga paminaw diha karon no sa mga adunay mga bugat kaayo nga mga sugilanon sa kinabuhi, adunay mga hard times karon nga giatubang. So, always go somewhere wherein you can see beautiful places, a panoramic view. Manago ka kay para maluag ang imong nga panghuna-huna kung ga problema kaayo sig mokmok sa inyong balay. Kay the more you mokmok, the more na noon komplikado imong huna. And do not complicate kasi mo na huna. Nagoy mga butag nga di ko nato we cannot di nato makontrol. There are things in life that we cannot control and we are not in control of what will happen. So kung muna mga butangan na wa tay mabuhat ding ay, nagbuhata ang dili ang nga buhaton para mahatag ng solusyon. Kaya namin na mga kuano ka na. Di Bulagan ka. O, di na siya mabalik nimo. Eh, wala mga butang nga di na. Wala ka, di na kaka-control. Manikamot pa mga makabalik siya. Ayaw na. You are just adding burden to your life. Mga siya you are adding insult to injury. No? Sakit na galit ng gibulagan ka. Masakit pag ipaminahon nga galanat ka sa taong wa na gugma. Sus, ako pa yung barkada, may kagtambag na ako. Gilusin ako yung bulog. Hilakwaan ka yung tumigilidit. Kaya ba po ba no? Kung atong tambagan, di po maminaw. May story na ka. Gaando-ando. Pagkasunod, sila ragi hapon. Lamigot pang bunalas tang kubo. Cheryl, salamat sa 50 stars. Terency Art, pa-shoutout Ma'am Eli. Juan Miguel Alcalde. Tambagan. Igurang mo yan mo. Namura ta nagbuang og tinambag. Hindi. Wata pa hibala. Gabalit na. Mga taong inana, no? Kung kabahin na biskalipay, di ta pa hibalon. Pero kabahin na pasakit, bahinan ta silang kaguol. Nagma ako di ba? Pagpunto diha, dahil sa kuan, butilang tando ay pagyarok diha. Cheryl, salamat sa watching from Cebu City. Usahay magpitulon magud nato. Di nato kung ikonsinti na ato mga friends ng tralala pag usahay mga likoy kay mga utok ba murag wa na bakunahi. Muna kita mga wala bakunahi. Briba rin hilak-hilak dahil ay gino. At exactly 2 p.m. in Philippine setting, I will bid goodbye. So at this time, we'll be reading mga greetings kung napay ganahan nga magpa-shoutout diha no. O magpataba. Laylay na kay kung kamot hinawin na ko cellphone kay. Alright. So, mauna siya mga friendship. And hopefully, we'll learn a lot this afternoon discussion. Pero managinaingon nga, decision is all yours. We are all here to listen to you because kabalo ka, pag-abot sa mga kasakit sa kinabuhi, pag-abot sa mga problema sa kinabuhi, problema sa barkada, problema sa pamilya, problema sa kwarta, problema. The best advisor or the best person that can help you is the person who knows how to listen to you. Di ba mo sa lagbat ba?
Sometimes, ang pagpaminaw sa problema sa uban, without saying anything, just simply listening to their problem can lighten their burdens. Ba usahay po na kay nga problema, wa pagali ka nakahumag istorya, isalagbat na. Wa pa ka nakahumag istorya, ikasabaan na ka. Usahay makalibog, no? Lamig yung pangtamparuson. Daghang klase sa tao. Dahil mo na ginaingon nga, pray ra gud ta for the betterment of everything. Mary Jane Enorme, Mel Estenso, Mary Jane, Cheryl, salamat sa tanan. Well, anyway, it's time for me to say bye-bye to everybody. Thank you so much for watching our online live. Sa tanan nga mga Star Centers, daghan-daghan tayong salamat, especially kung Madam Ethel Maguire o sa ating mga ka-friendship na nagpaambit sa ilang grasya through stars. O salamat sa ni PM kanako karon nga mga yung details. Iya ko nung kumpadan pang snack eh. Mara ko nung gihoto yung nag-inistorya. Mara ko nung gikapo yung nag-inistorya. God bless everybody. O hopefully makabalik ko. Okay na ba kung mabalik ko? O ba di na mo mabalaw na ako? Igong mahuman nagigama ni Father nga lamisa para sa akong condenser. Okay na ba ninyo mabalik ko ugma? Di na mo mabalaw? Anyway, take care always mga ka-friendship, especially sa mga lugar diya sa laing nasod na nag-quarantine because of COVID-19. And I just want to say hi sa akong ka-friendship diya sa Canada. Debbie Kate, Bylan, Happy New Year to you and to your beautiful partner. Thank you so much mga ka-friendship. Amping ka mo sa kanunay. Daghan kaayong salamat for watching. Babuchka! God bless everybody. Babuchka. Thank you so much for watching mga ka-friendship. Don't you forget to like and follow my page, Mom Ellie. And click subscribe to my YouTube channel, Mom Ellie. And don't forget to click notification para lagi po kayong updated sa aking mga latest upload na video. Maraming salamat po. Thank you so much at mabuhay po kayong lahat.